Hello guys, good morning. This is Kuya Ani. So nalang ko ipadangat ninyo nga mga kaayuhan nga kining usa ka iring sa amo ang atubangan sa panimalay nga ako ang gi-videohan. Ani kaon siya og sagbot nga paragis, no? Basig gisakitan sa tiyan. So mo na guys nga sa una pa natong ipaybalo sa kadaghanan nga kining paragis pwede ni siya ibton mga usa ka kumkum niya hugasan og maayo, mga kalima o kaupat ba, and then gaon ni siya, no? So ini ka magbukal ni guys, pwede ni siya imnon guys. Mao niya epektibo kayo nga makaayo sa hilanat, sa mga ubo ug sa uban pa nga mga ang nga tambalan ni o high blood. O pwede sa ni siya sa mga cholesterol. Isag unsa guys, mga sipon, no? Mao niya ang iring guys. So legit kayo ni guys, ni kaon gid siya og paragis guys, no? So mo ni ato ang gibidyohan para nga makaibalo mo. Mo na guys, no? Human na siya kaon sa dahon sa paragis. So dinhi lang kutob inyo hang ubos og higala isuon si Kuya Ani, Kuya Ani vlog. Unya sa di pa nato tapuson. So mo nang daghang salamat sa inyo hang pagtuman o pagsunod sa mga maayo na to nga mensahe. Thank you and God bless to every one of us. Nabuhay.